Sa kalibutan nga puno sa kasuko, pilia ang pagpasaylo. Sa kahimtang nga puno sa kakuwang, pilia ang pagpasalamat. Kaya ang grasya moabot ka na sa kasing-kasing nga andam nga mudawat nini. Mao kini ang istorya nga atong basahon ug tagag kinabuhi diri sa tuang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Ug kung ikaw nagtanaw diha pero wala pa magka-subscribe, nakahibaw ka ba nga dako na kanang tabang ang imuhang pag-subscribe sa tuang YouTube channel para mas mulambo pa o mapadugay pa nato ang ato ang pagserbisyo diya kaninyo. And kung nangita sa kasadaan nga istorya, inyo sa na makaplagan sa katabi with Ate Gems. I-subscribe o i-click na lang po ang notification button. Kung ready na ka nga mupada sa imong suwat, make sure sa taas-taas, hingani nga pattern sa mga suwat nga inyo nga madungog. Ipadala ka na sa papajoesuperb@gmail.com o i-check na lang ang video description below sa kompleto na to nga email address. So dito maglangay, kaya ito ng basahon, ang suwat tampo nga pinada sa to ang YouTube subscribers nga si Mimi, nga naguluhan o sinalikway. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh, dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mo pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Dear Papa Joe, mayong adlaw nimo ug tanang suki nimo nga taga-subaybay sa imong YouTube channel. Labi na sa mga Bisaya community diri sa Amerika. Ako di ay si Mimi. 25 anyos na karon, lumad nga taga Lapu-Lapu City, pero aniya na sa laing nasod. Dugay na kay ko nga tigpaminaw sa imong YouTube channel. Daghan ko mga gabi nga hilom kayo ang palibot kay mingaw man diri sa state nga among gipuy-an. Apan saba ang akong dughan sa mga huna-huna ug kasakit nga kung akong mahinumduman ang ako ang kaagi makapasubo nako. Pero human na lang ninyo ang akong istorya, kay dili ni istorya sa pagdumot, sa matakigayon nga maminaw ko sa imong tingog, murag adunay kamot nga naghaplos sa akong ulo nga nag-ingon nga padayon lang naay paglaom. Karong adlaw gusto ko nga ipaambit ang akong istorya sa akong kinabuhi. Dili aron kaluy-an, dili aron nga mapasikat, apan aron mahatagan og paglaom sa mga parehas nako nga nakasinati og kasakit sa pamilya. Kabus nga kahimtang og biniyaan. Gusto ko nga mabasa nimo ni Papa Joe. Unta adunay usa ka Mimi nga naminaw sad karon nga makasulti sa iyang kagalingon. Kung kaya niya, kaya pud nako. Sa ako nahinumduman, Papa Joe, na po katuig pa ang akong edad niadtong panahon na. Bata pa kay ko para makasabot sa tinuod nga kahulugan sa pagbiya sa usa kinahan. Usa ka adlaw niya na gidala ko sa akong mama sa usa ka balay ug mao daw to ang balay sa ko ang lolo. Wa pa nako masabti pag-ayo ang mga panghitabo niadto tungod sa kalinghod sa akong pangunahuna. Nabatian lang nako nga suko kayo ang lalaki nga medyo may edad na niadtong panahon na. Wa lang musukol si mama, human siyang paghangyo sa akong lolo. Sige na pa, please, sige na. Mao kini ang akong nadunggan gikan sa akong mama. Pagkagabi niya na, gipahigda ko sa akong mama sa higdaanan sa balay sa akong lolo. Gihagkan ko niya sa agtang. Unya niingon nga, mubalik ra siya. Asa man day ka ma? Matod ko pa. Dala ko'y paliton mi. Mubalik ra ko dayon. Matod pa sa akong mama, Papa Joe. Kiningwa ko maanad sa lugar. Imbis nga makatug ko,
Nagsiga na noon ang ako mga mata nga naghuwat, kanusa muli si mama. O, 10 anyos na ko pero di sagot tantong ignorante sa mga pangitabo nga wa na mo balik ang akong mama. Muhilak na lang ko sa hilom kay di man sa ko maduol ang ako ang apuhan o lolo kay mahadlok man ko niya. Simana, buwan, ug tuig na lang apan wa na siya nibalik sa balay sa ako ang lolo. Ang akong mama nga si Agnes, mao ang bugtong anak sa akong lolo. Nakiktaban ni siya so sa kalalaking minyo og nilayas. Mao kana ang sugod sa kasuko sa akong lolo ngadto kaniya. Labi na, walay kauban si lolo kay sayong nitaliwan ang akong lola. Mo sa siguro rason nga nung wa niya mabantayi kayo si mama sa iyang love life kay busy sad si lolo sa pagpamasahero niya tong higayuna. Nasuko si lolo sa dili tungod kay napakya siya isip amahan, kundi tungod kay nasamdan ang iyang dungog ug kasing-kasing nga ang iyang anak nakingtaban og niuban so sa kaminyo. Ang akong lolo sa 60 anyos na niya itong panahon na usa ka strikto og hilumon nga tao. Tricycle driver siya sa Lapu-Lapu. Di siya hilig musulti og I love you, di siya hilig mo katawa, pero bitaw ganang kusmod lang Papa Joe. Ang iyang gugma, murag natabunan og pirmi og kasuko. Sa sinugdanan, murag ko og bisita sa ilang balay. Di ko niya tagdon, di sa ko niya papawaon. Kung mangaon mi, maglingkod ra siya sa lamesa nga way tingog-tingog. Laom kayo og yunahuna og layo kayo ang tinan-awan. Ako, maghilom ra pod. Ang among balay, iyaha ding balay, Papa Joe, kay gamay ra. Kahoy o mga tapak-tapak nga sin lang in taon, Papa Joe. Nga kay kanaganing muuwan, marjo ka nang itamak-tamakan ang among atop sa kakusog sa patak sa ulan, Papa Joe. Daghang gabi nga mangutana ko sa akong kagalingon. Nganong gibilin man ko sa akong mama o? Di ko niya mahal? Basin dili ko niya anak? Mo ni mga pangutana nga gasigi-sigi ug balik-balik sa kung huna kaniya to Papa Joe. Paspas nga ni dagan ang panahon og pagka-11 anyos nako, gipabalik ko sa akong lolo sa eskwelahan. Public. Mao ra gyapon ang among relasyon sa akong lolo. Wa gyud ko makabatyag nga gipangga ko isip apo. Murag gyud ko ba og anang ang kalagot bitaw niya sa akong mama diri niya gipahimungot kanako. Grade 2 ko, Papa Joe. Samtang mga ubang mga bata edad naa sa grade 4 or 5. Pero sige lang, matug ko pa sa kung nahuna, importante nga na ako'y makatunan. Ako ang pinakatiguang sa mong klase. Makita na ako mga classmates, sila mga mata, ang mga pangutana nga, nganong naapaman ni siya ni klasiha? Tiguang naman na siya. Usahay, napay mga tawa. Dili tungod kay mga dautan sila. Apan tungod kay lahi ko para nila. Mauwaw ko. Kada recitation, maglisod kong tindog. Buto bugat kayo ang ako ang mga tiil. Imbis angay ko nga mag-angas-angas kay ako ang dako o maguwang. Pero nigamay naman noon ang akong pamati nitong panahon na. Apan sa matag adlaw nga musud ko sa classroom, maghinumdum ko nga dili tanang bata hatagan og ikaduhang higayon sa pag-eskwela. Mao nay akong gitanom sa akong alimpatakan. Kabus mi sa akong lolo. Usahay gani panos pa ang kanon nga mo makaon namo. Pilion lang nako ang side nga di kayo basa o panos unya parisan namo og ginamos. Mao ra na ang among sudan. Usa sa rason nga nihangyo ko sa mga maestra nga nako Papa Joe nga kung pwede nga mag-working student ko sa ilaha o mag-part-time maski tiglimpyo lang sa ilahang balay. Mao nga nagsugod ko panlimpyo sa balay sa akong mga maestra. Manghugas kog plato, manilhig, manlaba, dili para sa suhol nga dako, kundi para naala ko ikapalit og notebook ug lapis nitong panahon na. Nasayod ko Papa Joe nga bunga na lang ganito sa kaluoy sa uban akong mga maestra. Nasayod ko nga wa sila makinahanglan sa akong tabang o pagpanlimpyo sa ilaha. Kay naman gani sila yung mga anak nga mulimpyo ug ang uban pod mga dalaga man sad
nga kaya ra nila ang trabahoon. Pero siguro tungod kay naluoy sila nako, gipaagi na lang nila og ingato. Ug dako na akong pasalamat kay na-train sa kong maayo, Papa Joe. Makahinumdum ko, Papa Joe, nga usa sa akong maestra niingon nako one time nga, Mimi, bright biya ka. Ayaw ka uwo sa imong kahimtang. Ayaw gina i-set aside ang pagtuon ha, kay mao kini ang usa sa mga ang-ang para sa imong kalampusan. Kana gyud nga puong, Papa Joe, no, mura jud og kana bitong suga, sangit-ngit na akong dalan nga mo'y nag-iwag kung asa ko agi. Pila ra may istorya, nakagraduate ko og high school. Sa public school sa Lapu-Lapu. Wala may handa, Papa Joe. Walay picture-picture nga nakatoga. Apan puno ko pagpasalamat. Sa graduation, nakita na ko akong lolo nga nagtindog dito sa Luyong Dapit. Nagtanaw lang siya. Pero sayod ko nga nalipay siya. Nahitabo lang dili siya expressive pero nasayod ko nga nalipay gyud siya. Wala niya ipakita sa kuha kay siguro hadlok siya nga biyaan ra gyapon nako siya sama sa gibuhat ni mama ngadto kaniya nga iyahang anak sa una. Wa siya mo pakpak pag-ayo. Hinay lang apan nakita nako kahayag sa iyahang mga mata. Murag dito pala nako nakita pag-usab ang iyahang pagtatar nako nga murag gyud og apo. Dili isip pahinumdum sa iyang anak, Papa Joe, nga nilayas. Kay murag maog yun na iyang ikumpara diri kanako pirmi. Apan, wa pa di ay nahuman ang akong pagsuway. Sa kahigayon niya, nagikuha ko sa kong mama aron mahimong katabang sa panimalay niya. Naana siya laing lalaki ug tulo ka mga anak. Buwag na sila sa akong papa. Kinahanglan daw siya og tabang pinansyal, katimbang. Sa sunod silang balay, ako pa magluto, maglimpyo, magatiman sa akong mga manghod sa laing amahan. Bata pa ko, apan murag nahimo na kong ikaduhang inahan. Usahay, magtanaw ko sa akong mama ug mangutana ko sa akong nahuna, ngano mas gipili nimo sila kaysa nako. Lain na sad nga pangutana nga magbalik-balik sa akong nahuna, Papa Joe. Apan bisan sa akong kasakit, nagpadayon ko kay anak ko. Ug bisan unsa pa mahitabo, mama gyapon nako siya. Dili paigo ang tanan, Papa Joe, kay gipasupid ko ni mama og katabang sa panimalay kay need gyud niya og katimbang sa gasto sa balay kay ang akong stepfather wala say ayo. Sa panimalay nga akong giserbisyuhan isip katabang, nakoy amo nga malumo ang kasing-kasing. Nakabantay siya nga di ko pareha sa uban ng mga katabang. Makita siguro siya nga ganahan ko nga mobalik og eskwela. Mao nga usa ka adlaw niya na ginan ko niya nga, Mimi, gusto ka nga muskwela balik? Tabangan ti ka. Mura jud og nahunong nga akong kalibutan sa ako ang nadungog, Papa Joe. Wa ako katuo nga adunay tawo nga di na ako kadugo apan nakasabot sa akong pangandoy. Kipa-eskwela ko niya og vocational course, dressmaking. Dili man bachelor's degree apan para nako dako na kay ito nga oportunidad. Kada higayon nga makahuman gani kog sinina, usa ka sinina pa lang. Mura na gyud og kog nagtahi sa akong kagalingon nga kaugmaon. Pagkahuman ako graduate, nangay kog permiso sa akong amo nga muundang sa ko sa pagserbisyo isip katabang sa balay. Aron mo trabaho, mga apply sa MEPS. Gusto ko nga makatabang sa akong lolo. Gusto ko nga mahimong may maabot sa kinabuhi na tao, Papa Joe. Apan, Papa Joe, napagyo sa nga pagsulay nga hapit makaguba sa akong paglaom. Usa ka adlaw niya na nga wa nga ako mama og nasa eskwelahan ang akong mga manghod, gisuwayan bitaw ko og panamastama sa akong stepfather. Ug may na lang, kay wa madayon, kay nahusno ang bungbong nga akong naduot sa akong paglikay nako sa akong ama-ama. Kay light material raman ni siya ang among balay. Sa sinugdanan, di ko katuo. Naglibog ko kung unsay kong buhaton. Apan nakahukom ko nga isumbong gyud siya nako ni mama. Pero nasakitan ko sa tubag sa akong inahan. Ako pa ang gipakasala. Basin daw nga nagpaigat-igat ko. Basin daw tungod kay dako nako, nakaingon ko sa kong mama nga,
Unsa man kaklasihan nga pagkamama o pagkainahan, anak maghakon nimo. Nganong ako pa man imong pagkasadon. Samtang naghila ko Papa Joe, mura jud kanabitang kutsilyo nga gitusok-tusok sa kong dughan. Nasayod ko nga dako ang gugma ni mama sa ako nga maama ug nabutaan siya niini. Dito ko nakahukom nga mulayas, di tungod kay suko ko, kundi tungod kay gusto ko nga mabuhi nga adunay dignidad o makabarog sa kong kagulingong paninguha. Nibalik ko sa balay sa akong lolo. Tiguwang na siya o nagmasakit to na gani. Sa diyan nakita siya nako sa pultahan o siya musulti og daghan. Apan iyang giablihan ang pultahan og ningon nga, "Uy, sud apo. Kita ko nimo sa layod, murag nalipay kay ko." Ako sa nakita ng pagsidlak siya mga mata nga naay ni lugmaw nga gamayng luha, Papa Joe. Kana, nga duha ka pulong, murag gikuha ang tanan na kong kahadlok pag-ingon niya nga sud apo. Nagsugod kong trabaho sa factory sa tayanan sa MEPS, Papa Joe. Kada adlaw magtrabaho ko og taas nga oras. Iniguli na ako pa magluto, magatiman sa kong lolo, mupalit og tambal para niya. Dito, nagkasuod mi sa akong apuhan. Sa matag gabi nga maglingkod mi sa gawas sa balay, magtan-aw sa mga suga sa kadalanan, magsugod na siya og istorya sa iyang pagkabatan-on. So nanghigayon, nakadungog ko sa iyang mga katawa. Usa ka gabi ingon siya nako nga, "Meme, pasaylo ako ha. Gidala nako akong kasuko sa imong mama nga na nimo. Apan ikaw ang nagpabilin nga grasya sa akong kinabuhi." Nakaila ko Papa Joe sa akong nadungog. Kay sa dugay nga panahon, nakadungog ko og pagdawat. Wa ko magdahom nga makita ko og gugma. Apan usa ka adlaw, nakaila-ila bitaw kog Amerikano nga lalaki, Papa Joe, nga niabot sa among lugar. Nangutana raman to siya at first, asa padung ang Marigondon kay muadto siya sa usa ka beach resort. Mao nga ako sa siyang gitudluan pinaagi sa akong kalabaw nga English, Papa Joe. Noon sa man nga sunod adlaw na naman siya. Unya makikstorya ra bagyod. Sa sinugdanan, di ko ganahan makikstorya kay hadlok ko. Basin paasahon ra pug ko. Unya nangita ra ni siya og pang for the Philippines only. Apan sayop na ko, Papa Joe. Lahi siya. Dili man siya perpekto. Apan tinudanay. Gipakita niya nako ang gugma o pagpanggap. Pila ra may istorya, Papa Joe, no? Nagkarelasyon gud mi. O yun naman po si Lolo kay tarong man nga matubang niya ang akong afam. Di man pilian og balay. Sudlan pa niya, maski musango pa sa mong atop. Unya, hangtod nga nakabalik na siya sa Amerika. Abigyan ako og di na ko niya balikon sama sa gibuhat ni mama nako. Pero less than a year, nibalik ang akong afam ug na-shock na lang ko. Kay iyang giasikaso ang akong visa diha sa may waterfront lahog gakuyog giminduha. Pila na may istorya, gidala ko niya sa Amerika, Papa Joe. Lisod ang pag-adjust. Lahi ang kultura diri, lahi ang klima, lahi ang pinulungan. Apan gidala nako ang mga leksyon sa akong lolo nga kinahanglan nga magpaka-inubsanon ko, unya magkugi, unya makamaong nga mopasaylo. Bisan pa sa akong kalagot sa kong mama, Papa Joe, nakahukom ko nga pasayloon siya. Labi na, sa dihang gibiyaan siya sa ikaduhan niyang lalaki. Sila na lang ang kauban sa kong tulo ka mga half-sisters. Nakita nako ang akong kagalingon kaniadto sa iyahang mga anak. Huway kasiguraduhan, unya na kinahanglan og inahan. Dili ba sayon tinuod ang pagpasaylo, Papa Joe? Dili kini usa kay gayon lang nga desisyon. Kada adlaw pilion nimo nga di ibalik ang kasakit nga imuhang nasinati. Apan sa diyang gipasaylo nako siya, mura bitog bugat nga bato nga gikuha sa akong dughan. Karon, nakapabuhat ko og balay sa Lapu-Lapu, Papa Joe. Dili man mansyon, apan lig-on og dako ikumpara sa among balay nga gipuy-an sa una. Dito na sa nagpuyo ang akong lolo nga tiguang na kaayo, uban sa akong mama ug sa ako ang mga igsuon. Gipay-eskwela ganan ako si mama og dressmaking, Papa Joe. Ug karon na siya gamay nga tahianan
ug di na siya magsalig nako sa tanan. Nakabarog na pud siya sa iyang kagalingon. Sa matag higayon nga muli og Pilipinas, Papa Joe, maglingkod mi sa kong lulo sa tubangan sa among balay. Usahay, hilom rami, apan ang among kahilom, puno na sa kalinaw. Papa Joe, kung mabasa ni mo kini sa imong channel, no, gusto na kong ipaabot bitaw sa itong mga kaigsunan kini, tanan. Nga ang grasya moabot, dili lang sa mga perpekto, moabot kini sa mga anda mo padayon, bisan kapila pa, nasakitan o nasukamon. Kung magminaayo kita ng kalibutan na, di magpada sa kasuko, di magpabilin sa kasakit. Buligan ta sa Ginoo o grasya nga di na to, uwa na to, dahuma. Ang pagpasaylo dili kahuyang, kusog kini, ang pagpadayon, bisan og walay kasiguraduan, mao kana ang tinuod nga kaisog, Papa Joe. Kung ikaw karon nga nagtan-aw, nya gibiyaan sad ka, nya gipasakitan o gipakasala sa sayop sa uban, ayaw paghunong. Ang imong istorya wa pamahuman. Basin ang imong kasakit karon, mao ang taytayan sa imong kaugmaon nga puno sa grasya. Ako gani, usa ka bata nga gibilin sa una, usa ka apo nga gisalikway, usa ka katabang, usa ka mananahi, usa ka anak nga nasakitan. Apan karon, usa na ko katawo nga nakakaton nga ang gugma o pagpasaylo mao ang tinuod nga bahandi ning kinabuhi ug ning kalibutana. Salamat, Papa Joe, sa pagpaminaw sa mga istorya sa mga ordinaryong tao nga adunay talagsaon nga kusog sa suod. Nagpasalamat ug naglaom, imong matatampo, Mimi. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing.
gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.